Ay mga katiktik, karon mag-react na pod kog mukbang video. Maayo ra balukso ng imo mata kay limat lang nimo bubuin ang buhi pa. Bung na sad niya na. Ay, managam ang pangilaw para may makamatay nga sa dagat. Hala. Kana bisa daw pa din nagtikas. Abre na na. Sus kada ko na. Idoom naman po na sa iyang baba. Di amo na. So, gidoom ra lagi to. Ito apay kinaon na itom. Ay, suka-suka. Baksa kuan kadang dako ay naurot dayon naon ka na sa ang ginuukuan man ka ng andilitik. Nga ito na ang hilaw galing anak na nga panit raman na huswa man ng unod. Ay kuan kaning kubong. Kubong lagi. Ya, tidak ada apa. Bu aja lama betul orang. Bukan bukan sini masih kau bilang. Lo cek anak. Bayat gahi good na kay. Pengalaman loob dari kotor.
Lah. Lawan. Tandaan ko lagi. Bakit man ako siya man ilagay? Batod, minsan eh. Nah. Kugita. Kaway sa kugita. Kana ino makauna pero sobra ram pud iya kay wa man ni jahiwa sa maka kaway. Ang pasayan. Ano kintahay giluto na. Baik tahu pakita pambagaw. Siap-siap pa. Cara-cara. Kugitan lagi. Sagwa pa dyan mag-usap, puno pa dyan babae, lamoy na sad. Sa kakaway ko kita, oh. Sabihan na sad na, oh. Yun. Nah. Ang ulo di ay sa pugita kay naamay ata. Ito nag-agas-agas na. Ano ito na ikit man? Manok dahil nga hilaw. Ito kita. Kada dili na dyan ka mahilay sa anak kay nakagang ano kahilo. Nangamang pa yung taon. Kaya nangamang na. Gagang lagi. Halos na ko kita. Magnisigi ko ayaw kinaon kay man mapikas ng kugita ulo.
Eh. Kayaan ang kaunan na eh. Katik-tik ang ako pagpaminaw at tumura man ko ako'y giluod eh. Grabe. Mga hilaw di pangkaon. Arang tong kugita kay mura magiluto to kay mura magdapuwa-puwa gamay. Mura malay ikaw naglaway. Kaluwa una gani ko kay giluod na ko magtanaw sa iyang baba. Kay dagang kay nakaon ay di man to siya mahilisang kay hilaw man. O mag-inom siya Pepsi. Ambot naon siya na to siya ako ka sukaon ako. Grabe, bayana. Ora to ako reaction sa video. Salamat sa nagtanaw. Bye-bye.